maminaw ug magtuon, makakaton. Kini si Teacher Helen kaninyo naginamnam na nga magtudlo. Aron walay bata nga mabiyaan sa mga pagtuon. Andam na ba mo sa inyong mga pagtuon karon? Sige, iandam ang inyong mga lapis ug papel. Aron kung aduna kitay mga buluhaton, inyo kining mabuhat. O sige, mga bata, sundan nato karon ang pagtuon sa tunan nato ang mga parte o bahin sa hugpulong kun kapahayag. Sa Ingles, itawag kini og parts of the sentence. Unsa-unsa man ang mga parte o bahin sa hugpulong o kapahayag. Mao kana ang atong pagatunan karon. Sa Ingles, ang mga parte sa hugpulong kung kapahayag mao kini ang subject and predicate. Hain man ni ana ang mga subject o hain man ni ana ang gihisgutan. O hain man usab ang mga predicate o ang mga pulong nga nagsulti o nagsaysay bahin sa atong gihisgutan. Sige, yun, mao ang atong mao kini ang atong katuyohan. Maila ang duha ka parte sa mga hugpulong. Kaduha, mahatagan ug kahulugan ang kada parte o bahin sa pahayag. Ug ang ikatulo, makahimo ug makasulat og mga hugpulong kon kapahayag. Okay. Una, mao kini ang mga hugpulong nga atong nahimo base sa hulagway nga akong gipakita ninyo. Una, ang atong nakita sa hulagway kay ang mga bata nga nagdula. Busa, makahimo kita og pahayag base niini sa pag-ingon nga ang mga bata nagdula sa plaza. Mangutan ako. Kinsa man ang nagdula sa plaza? Mao kana ang mga bata. Asa man nagdula ang mga bata? Sa plaza. Sakto. No, karon sa atong kapahayag o hugpulong, may bala nato og nakatuna nato nga ang hugpulong nagsaysay kini sa kompleto nga detalye o ideya. Busa, ang hugpulong nga atong nakita diri nagsulti kini kinsa ang nagdula ug nagsulti usab kun asa kini sila nagdula. Sige, karon atong susihon ang ikaduha. Base sa atong nakita sa hulagway, nag-awit ang langgam. Sakto ba? Kinsa man ang nag-awit? Ang langgam. Unsa man ang gibuhat sa langgam? Nag-awit. Nasabtan nato ang atong hugpulong kun kapahayag. Ikatulo, si Ana namisbis og mga bulak. Kinsa man ang namisbis? Si Ana. Unsa man ang gibuhat ni Ana? Namisbis og bulak. Mao kini ang tulo ka mga hugpulong kun kapahayag nga base sa hulagway nga atong nahimo. Karon mga bata, hain kaha ni Ana
Sa unang pugpulong kun kapahayag, hain man o unsa man o kinsa man ang atong gihisgutan. Kinsa ba ang atong gihisgutan dinhi? Ang atong gihisgutan mao ang mga bata. Sakto ba? Ang atong gihisgutan dinhi kay ang mga bata. Unsa man ang gisulti niini bahin sa mga bata? Sakto, ang iyang gisulti nga nagdula sa plaza. Okay, sige, sa ikaduha, nag-awit ang langgam. Kinsa man ang atong gihisgutan dinhi? Ang atong gihisgutan mao ang langgam. Unsa man ang pulong o hain man ang pulong nga nagsulti bahin sa atong gihisgutan? Nag-awit. Karon sa ikatulo, si Ana namisbis og bulak. Kinsa man ang atong gihisgutan dinhi? Tama, si Ana. Si Ana mao ang atong gihisgutan. Unsa man ang gibuhat ni Ana? Namisbis og bulak. Busa moingon kita nga ang mga pulong nga namisbis og mga bulak mao kini ang mga pulong nga nagsulti bahin sa atong gihisgutan nga mao si Ana. Okay, sige daw. Nakita ninyo mga bata ang adunay linya? Mao kana ang atong gihisgutan. Sa atong hugpulong aduna di ay butang, tao, lugar, ug panghitabo nga atong angay hisgutan. Ang tawag ni Ana mao ang gihisgutan. Unsa usab nga bahin kining adunay duha ka linya? Kini mao ang ikaduha nga bahin sa atong pugpulong kun kapahayag. Mao kini ang mga pulong nga nagsulti bahin sa atong gihisgutan. Sa ikaduha, langgam. Ang langgam mao kana ang atong gihisgutan. At sa usab kini, mao kini ang nagsulti bahin sa atong gihisgutan o detalye, naghatag og detalye bahin sa atong gihisgutan. Kana si Ana, unsay tawag ni Ana nga bahin sa atong pugpulong? Kana ang atong gihisgutan. Mausab kini ang ikaduha nga bahin nga mao ang mga pulong nga naghisgot o naghatag og ideya bahin sa atong gihisgutan. Okay, so nakita na nato karon ang duha ka bahin sa pugpulong. Unsa gani kadto mga bata? Ang una mao kadtong adunay usa lamang ka linya nga gitawag og gihisgutan. Kung sa English gitawag kini og subject. Unsa daw kadto? Sa atong pinulungan gihisgutan. O sa pinulungang English gitawag kini og subject. Ang ikaduha nga bahin mao ang mga pulong nga naghisgot o nagsaysay bahin sa gihisgutan nga kini mao ang naghatag og ideya sa atong gihisgutan. Kini gitawag sa English og
predicate. Unsa daw kadtong mga bata? Gitawag sa English og predicate. Nakita na nato karon ang duha ka bahin sa duha ka bahin o parte sa hugpulong kon kapahayag. Na mao ang subject kon gihisgutan ug ang predicate nga mao ang naghatag og ideya bahin sa atong subject o gihisgutan. Kana, no? Ang mga adunay usa ka linya ang tawag ni ana nga parte mao ang gihisgutan ug aduna usay duha ka linya gitawag og nagsulti bahin sa gihisgutan mao kana ug gitawag kini sa English nga predicate. Ang pahayag aduna di ay duha ka parte o bahin. Saban kadto, una, mao ang gihisgutan kung subject sa English. Kini mao ang tao, butang, hayop, tanong, lugar o panghitabo nga atong gihisgutan, no? Atong gustong hisgutan o istoryahan sa atong gustong hisgutan o istoryahan sa atong pahayag o kapahayag. Ikaduha nga bahin mao ang nagsulti o naghulagway sa gihisgutan. Sa English gitawag kini og predicate. Kini mao ang mga pulong nga nagsulti o naghulagway bahin sa gihisgutan aron masabtan pag-ayo ang kapahayag nga gihimo o gisulti. Sige, madto na ta sa sunod. Tanawa ang hulagway ug maghimo kita og mga hugpulong o kapahayag. Inyahi ang gihisgutan o hugpulong o kapahayag. Daw, kini mao ang atong unang dudukaton. Nakita nato ang bata nga anaa dinhi usa sa mga butang, tao, lugar nga atong nakita. Pwede kitang maghimo og daghang pahayag bahin niini. Una, ang bata niinom og gatas. Ikaduha, hula ang iyang saya. Ikatulo, ang bata hinsog ang panglawas. Ikaupat, ang iyang buhok kay taas. Ug ang ikalima nga hugpulong kun kapahayag ang iyang sapatos nga gisuot kay dag. Okay. Unsa gani ang inyong pagabuhaton mga bata? Unsa daw? Linyahi ang gihisgutan sa hugpulong kun kapahayag. Daw. Tama. Mao kana ang gihisgutan. Sa pa. Hula ang iyang saya. Unsa man ang gihisgutan dinhi? Iyang saya. Ikatulo. Unsa ka ang gihisgutan dinhi? Ang bata. Ikatulo. Unsa ka ang gihisgutan dinhi? Ang iyang buhok. Ikalima. Unsa ka ang gihisgutan dinhi? Ang iyang sapatos. Nailhan na nato ang mga gihisgutan sa matag ug pulong kun kapahayag. Karon, tan-awa ang hulagway ug maghimo kita og mga pulong ug kapahayag. Linyahi ang pulong nga naghulagway sa gihisgutan. Kaganina sa atong buluhaton, ang atong gilinyahan mao ang gihisgutan. Apan karon,
ang atong pagahisgutan o ang atong pagalinyahan mao ang mga pulungan nga naghulagway sa gihisgutan. Kung sa Ingles, gitawag kini og predicate. Sige daw, hain ka niya na ang predicate. Okay, unang pahayag kunhong pulong. Naligo ang mga bata sa pool. Hain ka niya na ang predicate o pulungan nga naghulagway sa gihisgutan. Model kini. Naligo sa pool. Tungod kay ang gihisgutan ang mga bata, ang pulungan nga nagsulti bahin sa atong gihisgutan, mao ang naligo sa pool. Mao kana ang gitawag og predicate sa Ingles. Okay, number 2, ikaduha, nagdula sila og bola sa pool. Unsa man ang predicate ni hain man atong linyahan. Nagdula og bola sa pool. Kinsa ba di ang atong gihisgutan dinhi? Sila atong mga bata. Ikatulo nga pahayag. Ang mga bata naglangoy sa pool. Hain niini ang pulungan nga naghulagway sa gihisgutan. Mao kini. Naglangoy sa pool. Ikaupat, ang pool kay lalum. Mao kana ang gitawag og predicate kay lalum. Naghisgot kini o naghatag kining ideya bahin sa atong gihisgutan nga mao ang pool. Ikalima, kabalo mulangoy ang mga bata. Hain kaha niini ang predicate. Mao kini. Kabalo mulangoy. Kay ang atong gihisgutan mao man ang mga bata. Ang pulungan nga nagulagway sa atong gihisgutan mao ang kabalo mulangoy. Sige. Mga bata, sa atong natun-an sukad kaganina, ang mga kapahayag aduna di ay duha ka parte o bahin. Sa atong natun-an na, ang unang parte mao ang gihisgutan. Sa Ingles, gitawag kini og subject. Unsa man kini? Kini mao ang tao. Timanin ninyo nga ang gihisgutan di ay pwede siya o mamahimong tao, mamahimong butang, hayop, tanong, mamahimong sad nga lugar, pang-ug, panghi, tapo. Pwede kita nga maghisgot bahin ni ana. Usa, mingon kita nga ang pwede natong mahimong hisgutanan o mahimong hisgutanan o gihisgutan sa atong kapahayag kung magpulong mao ang tao, butang, hayop, tanong, lugar o panghitabo. Kung gusto nato ining pagahisgutan, pwede kita nga maghimo og mga kapahayag o mga humpulong bahin ni. Ang ikaduha nga parte o bahin ini nagsulti o naghulagway sa gihisgutan. Kini ang predicate. Ang predicate sa Ingles, kini mao ang mga pulong nga nagsulti o naghulagway o naghatag og ideya bahin sa gihisgutan o subject o aron masabtan pag-ayo ang kapahayag o pulong nga imong pagahimo o gihimo kon gisulti. Mao kana ang hinungdan.
no? Nga aduna kayo'y predicate aron masabtan kung unsa ang imong o unsay nahitabo o unsa ang ideya nga gusto nimo nga ipahibalo o isulti bahin sa maong gihisgutan. Sige. Karon ani ana kita sa atong buluhaton, no? Lingini ang gihisgutan kun subject ug linyahi ang pulungan nga naghulagway sa gihisgutan kun predicate. Sa daw ang atong buhaton sa atong subject, atong linginan, no? Ug ang atong predicate atong atong linyahan. Okay, una, ang pamilya nagdungan og kaon. Lingini ang gihisgutan kun subject ug linyahi ang pulungan nga naghulagway sa gihisgutan kun predicate. Ikaduha, ang ilang pagkaon labihan kalami. Lingini ang gihisgutan o subject ug linyahi ang predicate. Ikatulo, ang lamisa puno sa pagkaon. Ang lamisa puno sa pagkaon. Hain man niini ang subject, lingini ninyo. Ug linyahi ang predicate. Ikaupat, sila nabusog sa ilang gikaon. Sila nabusog sa ilang gikaon. Lingini ang subject ug linyahi ang predicate. Ikalima, nag-istoryahanay sila samtang nangaon. Nag-istoryahanay sila samtang nangaon. Hain man ang subject, lingini kini. Ug linyahi ang predicate. Okay, ikaduha nga buluhaton. Isumpay pinaagi sa badlis ang gihisgutan o subject nga naa sa lingon A ug ang pulungan nga naghulagway sa gihisgutan nga naa sa lingon B kun predicate. Sige daw. Si ate, hain ka diha ang predicate nga angay sa atong gihisgutan nga si ate. Ikaduha, hain ka ni ana, no? A, nagdula sa plaza. B, naglimpyo sa sala. C, nagtrabaho sa opisina. D, lami og masustansya. E, maanindot og limpyo. Ikaduha, ang among balay, hain taha, ang sakto na predicate alang niini. A, nagdula sa plaza. B, naglimpyo sa sala. C, nagtrabaho sa opisina. D, lami o masustansya. Ikaupat, sila mama o papa, hain ka na kaha. Ang sakto nga predicate alang niini. A, nagdula sa plaza. B, naglimpyo sa sala. C, nagtrabaho sa opisina. D, lami o masustansya. E, maanindot o limpyo. Ikalima, ang itlog hain taha ang sakto nga predicate alang niini. A, nagdula sa plaza. B, naglimpyo sa sala. C, nagtrabaho sa opisina. Lami o masustansya. E, maanindot o limpyo. Nya akong ihatag kanino ang saktong tubag niya. Okay, ikatulo,
nga buluhaton. Himui og kapahayag kun hugpulong ang mga hulagway. Lingini ang gihisgutan ug linyahi ang pulungan nga naghulagway sa gihisgutan kon predicate. Tagaan ka mo og mga pipila ka minuto aron inyo kining matubag. Sige. O di ka ha, pwede ninyo nga i-post ang video ug maghimo kamo og mga pahayag kung tulong. Isugdi na ninyo sa pagbuhat. Okay. Karon anian na kita sa atong pagpamalandong. Ang angay natong hinumduman ug timan-an nga mao nga ang mga kapahayag o pagpulong aduna di ay duha ka parte o bahin. Una, mao ang gihisgutan o gitawag kini sa Ingles nga subject. Kini mao ang mga tao, butang, hayop, tanong, lugar o pangitabo nga atong gustong hisgutan o istoryahan. Ang ikaduha mao ang predicate. Kini mao ang nagsulti o naghulagway sa gihisgutan. Kini nga mga pulong nagsulti ug naghulagway ug naghatag og ideya bahin sa gihisgutan aron masabtan pag-ayo ang pahayag o kapahayag nga imong gihimo kung gisulti. Mao lamang kana ang angay natong timan-an nga adunay subject o predicate. Ang usa ka kapahayag kun pagpulong. Okay, karon ako nang ihayag ang saktong tubag sa atong mga buluhaton. Una, lingini ang gihisgutan kung subject ug linyahi ang pulungan nga nagsulti bahin sa gihisgutan kung predicate. Una, ang pamilya nagdungan sa pagkaon. Ang atong linginan ang gihisgutan, ang pamilya. Ang atong linyahan mao ang predicate. Mao kini. Kaduha, ang ilang pagkaon labihan kalami. Ang gihisgutan ang ilang pagkaon. Ang predicate labihan kalami. Ikatulo, ang lamisa puno sa pagkaon ang gihisgutan ang lamisa. Ang predicate puno sa pagkaon. Ikalima, sila nabusog sa ilang gikaon. Hain man ang subject, sila. Hain man ang predicate, nabusog sa ilang gikaon. Kalima, nag-istoryahanay sila samtang nangaon. Hain man ni ana ang subject, sila. Hain man ang predicate, nag-istoryahanay samtang nangaon. Ikaduha nga buluhaton. Isumpay, pinaagi sa badlis ang gihisgutan nga ana sa lingon A o kon subject nga naa sa lingon A ngadto sa lingon B kung diin ang atong predicate. Sakto nga predicate. Sige daw, si ate ang tubag naglimpyo sa sala. Sakto ba? Si ate naglimpyo sa sala. Tama. O, kaduha ang among balay maanindot og limpyo. Sakto. Ikatulo, ang mga bata hain ka ang saktong tubag nagdula sa plaza. Sila mama ug papa nagtrabaho sa opisina. Ikalima, ang itlog lami ug masos. Kung nakabaton ka mo og score nga 5, nagpasabot nga naminaw gayud ka mo sa atong gitunhan. Okay.
Dinhi sa ikatulo nga buluhaton, himui og kapahayag punong-pulong ang mga hulagway. Lingini ang gihisgutan ug linyahi ang pulungan nga naghulagway sa gihisgutan. Mga bata, pwede kini ninyong tubagon og ang inyong mga tubag pwede ninyo kining ipa-check o ipa-wasto sa inyong mama nga naa sa inyong piliran o di kaha ang inyong mga ate, no? Sige. Ang tubag ni Ana, pwede ninyong isulat, pwede ninyong ipa-check sa inyong mama nga naa sa inyong karon. Okay. Sige, nahuman na kita sa atong mga buluhaton o unta aduna kamoy nakatunan sa atong mga pagtulunan, no? Naa kamoy nakatunan nga mao ang duha ka parte o bahin sa gitawag nga kapahayag punhog pulong. No? Dali lang kaayo ang paghimo niya na pwede ka mo nga mag-practice, magtuon, magbansay sa paghimo og mga kapahayag punhog pulong. Aduna sab kitay leksyon o pagtulunan o diun sa kini nato pagsulat saktong pagsulat sa mga pulong pun kapahayag di man ang kana ninyo, no? Okay, maulang kadto mga bata. Unta padayon pa kamo nga magtanaw sa atong mga videos aron pa kamo nga makatunan pinaan sa atong mga pagtulunan. Pagikaingon ko na mag-ugi ka mo sa pagtuon aron taas ang inyong maabot sa inyong mga pagtuon o pag-eskwela. Walang kadto. Bye-bye!